Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Gipanawagan sa nagkariang labor union sa Davao City nga kinahanglang ihatag sa gobyerno ang insaktong benepisyo ngadto sa mga mamumuo. Sama sa himuon ng balaod ang giruso nga 200 pesos across the board wage increase. Ang detalye sa report ni Argil Relator. Gituyok sa mga sakop sa 48 ka labor union sa Davao City ubos sa ALO TUCP ang pipila kadalan sa downtown Davao aron ipasibaw ang ilang mga mulo sa gobyerno labi na karong adlaw sa mga mamumuo. Huwis ibaba! Sahod itaas! Usa ka programa ang ipahigayon atubangan sa ALO TUCP building. Nag-file man gud mi og 200 increase across the board. Pero hantud karon walay plenaryo sa Kongreso. Ginabaliwala nila despite of grabe ang krisis. Stagnant ang atong salary pero ang mga presyo sa mga paliliton pati sa gasolina nagataas. Dili na po ka-survive ang amuang mga manggagawa karon. Ginususab nila ang tax exemption. Middle class nato na nagasahod og 50,000 pababa wala na untay tax. Kay para maka-take home pay pod sila nasa 6,000 to 8,000. Nanawagan sab sila og 5,000 pesos nga subsidiya alang sa minimum wage earners karong panahon sa krisis. Ipaglaban! Ipaglaban! Sahod, trabaho, at karapatan! Duna sa laing grupo nga gilangkuban sa 8 ka mga labor union sa syudad ubos sa sentro ng mga nagkakaisa at progresibong manggagawa o sentro ang nagtuyok sab sa kadalanan aron ipanawagan ang insaktong benepisyo alang sa mga mamumuo. Gawas sa legislated wage increase, gipanawagan sab nila nga inay pagsuspende sa excise tax karong panahuna. Giduso nila ang pagpatuman sa wealth tax. Klaro kaayo nga kung ang percentage kani excise tax ng Tanggalo na ay mga programa nga naka-budget na ana like health, infrastructure and uban pa nga matenga or matanggal makuhaan or either ma-decrease. So dito sa pagtax sa mga adunahan katong mga ginatawag natong billionaire kaning mga taxes sa ilahang properties like mga luxurious cars, ilahang mga equipment nga kinahanglan nato i-tax kay klaro jud kaayo nga wala gyud na balance ang atong taxation. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.